42 anyos nga laing suspitsado sa nilog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan misaysay sa mga panghitabo gikan sa Sacred Heart Parish sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City paingon sa sitio Mahayahay, Barangay Bangkal. Di napalgang patay ang lawas sa minor de edad nga biktima. Ang reenactment sa pagpahitabo eksklusibong nakuhaan sa Balitang Bisdak. Si Luan Minonrina sa exclusive report. Pasado alas 7 ganihang buntag, nangabot sa Sacred Heart Parish ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police pinanguluhan ni Police Colonel Limuel Obon. Uban nila ang gikatahong suspitsado sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Gipataptapan ang naong, gipasulubog shades ug hoodie ang suspitsado o gipa-escortan sa mga sakop sa Regional Intelligence Division. May mga sakop usab sa SWAT nga mibantay sulod ug gawas sa simbahan. Lakip usab sa misaksi ang legal counsel sa suspitsado, ang pangu sa Public Attorney's Office sa Lapu-Lapu ug ang legal counsel usab sa kapulisan. Wala kami tuguti nga maka-interview sa suspitsado ug nibisan kinsa sa mga otoridad. Apan gitugutan kaming makasaksi sa reenactment. Matud sa suspitsado, napugo siya pagkumpisal sa hitabo kay gihamok siya sa iyang konsensya. May nag-pressure ba sa imo? Wala, sir. Wala. Anong naman ka diri ron? Anong ni uban mo ka diri? Sukad pagkadakop na ko nila, sir. Tapos din siya ko sa nabukan ako. Ito ni Christine, ugat to sa bata nga ilang ginakop sa hindi nga og ito sa nakahan lang ako. Grabe gina ako ka ang git salbahis. Base sa paghulagway sa suspitsado, pasado alas 6 sa gabi niadtong Marso 11, nagatang siya sa gawas sa simbahan o giteksa niya si Christine. Nagpabalhin-balhin na lang siya sa iyang gibarugan. Apan wa mo reply si Christine kaniya. Busa giat nga na lang niya kini nga makagawas gikan sa compound sa simbahan. Mabot ko diri. Ang taon may niagi. Pero wala gapita mo. Dihang migawas na si Christine, giagni niya kini nga manglakaw sila. Apan mi-insister ang biktima nga may gikasabot siya nga iyang igkita. Magdali ko kailangan siya kami lagi. Hindi ka atol na nahan. Apan samtang naglali sila, padayon usab sila sa paglakaw, hangtod nga naabot sila sa sitio Mahayahay sa Barangay Bangkal. Ngit-ngit ang dapit ug bugtong flashlight lang sa cellphone sa suspitsado ang ilang giiwag sa daan. Pero niya agya to. Iwag-iwag mo sa cellphone. Mating sa cellphone. Matud sa suspitsado, mihangyo pa siya sa biktima nga makighilawa siya. Apan gibalibaran siya, inay nagsigi kinig insister nga mulakaw na siya kay makikita kini sa iyang ex. Nagkainitay ang ilang lalis ug nasagpa siya sa biktima makaduha ka higayon. Wala, ganahan ta ako. Muto ni nga ako siyang yap-an sir, ana sir. Sige. Tingnan na yan ting. Tapos Ana no. Tingnan lang sir. Mudo. Sige ana ayo ko kuya. Sige ko ba siya ana. Mudo saba man kayo. Mudo gidunggan ako. ang iyang pantalon. Diri pa sir. Sige, try. Diri pa sir. Mudo anto nga nalubog na diyan ana. Tingnan lang diyan. Bakit sila bububo siyang kwan? Diri na lupit pa. Ako nung ano ko siyang bundak naman. Ano na magtingod? Wala na yung ba? Matud sa suspitsado, humaniya mabuhat ang krimen, dali siyang mipalayo sa dapit, dala ang bag ug ang nalaplap nga naong sa biktima. Samtang naglakaw palayo sa dapit, gipang-itsa niya ang mga gamit sulod sa bag sa biktima ug ang nalaplap nga naong. Pero sagol na kulba ako nga himo. Yung dagan. Apan ang gunting nga iyang gigamit, gibit-bit pa niya. Ning mga higayon na padung kita karon ngadto sa gingong tabay diin gihugasan sa suspitsado ang kutsilyo nga gikatahong iyang gigamit sa pagdunggab sa biktima. Pagabot sa tabay, gipakita pa sa suspitsado kung giunsa niya paglimpyo ang gunting. Iyang gipasabot nga nakapuyo siya kaniadto haduol sa dapit, hinungdan nga nasuhito siya kun asa ang tabay. Gikan sa tabay, naglakaw na usab siya paingon ngadto sa usa ka tindahan ug miinom.
Human sa inom, naglakaw siya sa unahan ug dayon uli sa ilang panimay nga daway na hitabo. Limitado ang mga kasayuran nga atong nakuha, kay matud pa may instructions gikan sa Regional Director nga itago lang una ang identity sa suspitsado samtang padayon pa ang investigasyon. Hinuon atong nasayran nga ang suspitsado 43 anyos ug nabilanggo na kaniadto tungod sa kasong child abuse. Uban ni Renante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.